usap dito. Mindanao Independence Movement, panghadlok lang, nagpahiyom samtang gisaysay ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte niadtong Martes sa gabi sa dihang iyang gitug-an sa mga miyembro sa media nga ang hisgutan ng Mindanao Independence o ang pagsiak sa Mindanao gikan sa Republika sa Pilipinas atik lang aron makuratan ang national government. Nagising ako sa mundong ito, Republic of the Philippines. For as long as I live, it would be the same Republic of the Philippines. Niadtong Enero 30, si Duterte sa usa ka press conference miingon nga nagsigi na og antos ang taga Mindanao tungod sa kakulang sa suporta sa national government ug kinahanglan nga mokonsulta na sa katauhan ug magtigom og pirma ug kun ila kining suportahan iduso ang planong kagawasan sa Mindanao ubos sa Mindanao Independence Movement. Apan daling mipagawas og resolusyon ng Kongreso, 53 sa 60 ka kongresista gikan sa Mindanao ang mibasura sa naisgutang laraw. Nagpagawas usab sa iyang pahayag si Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao Chief Minister Ahod Ibrahim nga dili sila uyon sa naisgutang plano. Sa dihang gipangutana nganong naotro ang iyang baruganan, mao kini ang tubag ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte. What's good for the Ilocano must be good for the Ifugao, must be good for the Tagalog, and must be good for the Visaya. Why? If you have to remain a republic, ganun talaga, you better adapt that kind of thinking. Hindi tayo pwede mag-isip-isip na mga Tagalog, Bisaya, or kalukuhan niya. Ngayon pa, katanda-tanda na natin, may mga anak na tayo, kayo pa tayo mag-isip ng ganun. And I'd like to sabihin ko sa mga Pilipino, stop this separate. Na pagmulat ko sa mata ko when I was born, this was a republic. Ganun na. Sa pagbago sa iyang tono, gipasabot ni Duterte. You can craft it the way you want, legislation, or we go into a deeper local autonomy. You can never do what you want. Let it remain a republic of the Philippines. So no one talks about Mindanao getting out of the Republic of the Yan lang ang problema. It's the distribution of the national wealth. And you know very well, lahat tayo, if you studied your history, lahat tayo, alam natin that Mindanao was really a poor relative of the national government. Sa iyang panahon isip Presidente, gilihok ni Duterte nga himong federal ang Mindanao apan wala kini nahitabo. Comfortable with the presidential type of government natin na. It's a Republican form of the government, presidential type. Huwag na natin palitan kasi yan na yung naabutan ng lolo ko, naabutan ng apo ko. Do not introduce something which is foreign or not aligned with the original intentions of those who made the charter. Sundin lang natin yung the intention. Kung ginawa 6 years, 6 years. Sa pagtubag sa panawagan ni Duterte alang sa kagawasan sa Mindanao, gipunting ni Presidente Ferdinand Marcos ang konstitusyon sa Pilipinas ug matud niini gikinahanglan ang panaghiusa sa mga Pilipino ug dili ang pagtagsa-tagsa. Ang Mindanao usa sa labing adunang rehiyon sa nasud nga dako og natampo sa gross domestic product. Ang mga tigpalayo sa Mindanao Independence Movement nagkauyon nga ang Mindanao adunay pinansyal nga katakos ug gani misuporta kini sa laing rehiyon ug maayo nga idumala kini sa Mindanao. Dungan sa pinakaulahing deklarasyon ni Duterte nga ang issue sa Mindanao Independence Movement usa lang ka bluff o pagpanghadlok. Luwas kitang makaingon nga ang Mindanao Independence Movement namatay sa natural nga kamatayon dugay na. Edith Kaduay, News and Philippines. Stay safe!